Ipaubos sa autopsy sa Cebu City Police Office ang patayng lawas sa 18 anyos na babae na palgan. Gawa na kinabuhi sulod sa ilang balay sa Barangay Sudlon 2, Dakbayan sa Sugbo isip pagpalawom sa investigasyon sa panghitabo. Sayra nato ang detalye pinagi sa akong report. Pili madawat sa pamilyang Arcilia ang ginangatan silang anak nga si Angela, 18 anyos, kinsa inahan usab siyang 5 pa ka buwan ni anak. Kilom-kilom ni atong Disyembre 31, giingong naabtan siyang kapuyo nga si Jumart. Si Angela nga wa na maglihok sulod sa ilahang payag. Dali gining nagpakitabang sa ilahang mga silingan. Nadala pas tambalanan sa Dakbayan Sugbo apan nakabsan gihapon sa kinabuhi. Matod sa mga ginikanan sa babae nga giingnan sila sa attending physician nga posibleng hikog ang nahitabo kay adunay lakra sa higot sa pisi sa liog nini. Apan dili sila makatuo nga nagkutlo sa kinabuhi ang anak sanglit wa kuno kini dakong problema. Gani excited pa kini nga maadto sa balay sa iyahang mga ginikanan kay didto musugad sa bagong tuig. Pag-abot ko ito, pertiging tiyapo sa bata mo, ito nisampit ko sa akong asawa nga, Mi, niyawa man dyan itubag. Nisud ko ritso. Pag sulod na ko, sir, nga, wala naman tong ang asawa, sir. Sa yung gipatutuyan, sir, wala naman nga to. Na naman sa pikas nga kwarto. Nya, pag-abot na ko ito sa pikas kwarto, sir, silbi, nagluhod siya, nya, nag-akbo. Nagtuo ang pamilya ni Angela nga adunay foul play ang kamatayon ini. Gidudahan nila ang gikabingkil nini kaniadto. Murag amon duda to natagat jud to siya kay na may bukol diri, na garas diri. Natagat jud to. Ang pangutana kung kinsay nagsaybalik sa katre. Unyang yang patayng lawas buwag sa iyang anak, ang iyang anak dito sa pikas niya siya dito na sa pikas ang katre. Wala mi laing nakita ang samad sir kundi kana raging nasa liog nga agi sa pisi. Oo nga, ang purmas kong anak, mura gid siya og kanang ang purma nga kung nakita nag-anak gid siya sa murag kalugsuton mata. Ni ana man ang doktor sa ari sir tanawa sa kari sir og ang imong anak sir naghikog. Na posible siguro naghikog kuno kay ang PC din ra man kutob sir, ang agi. Nakitaan ba ninyo ang PC? Wala man gi PC sir bisag gamay. Giadto sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang dapit di nahimutang ang payag sa manag live-in. Medyo distansya ang ilahang mga silingan nga maoy nitabang kanila dihang nangayo og pakitabang si Jumart sa nahitabo sa iyang kapuyo. Matod sa silingan nga si Galicia Babes Racuma nga nakita pa nila ang pana ni Angela sa gawa sa payag mga 30 minutos nga nagamit og cellphone sa wa pa kini mangayo og pakitabang. Nabantayan usab nila nga bugnaw na ang babae dihang gisapnay ni Jumart. Si Jumart ang bana sa biktima nga simhutagod ang iyang baba wa ba siya nag-inom og hilo. Di nagngangaman sir. Wa pa ko musimhot dit. So niingon ko nga ngano man daydong. Ngano mag-inuman og hilo si Angela nag-away mo? Niana man siya sir, wala mangguti, wala ra na siya nitingog nga maghatod ko sa akong igsuon dito sa Ginduahon. Si Racuma kinsa mabdos og siyam ka buwan ang giingong gikabangi ni Angela apan matud ini nga dungay nang nagkauliay ang ilahang relasyon. Samtang dili layo sa payag sa nagpartner ang maguwang ni Jumart nga si Roldan Monicar. Mipadayag sa ilahang pagduda nga posibleng adunay nahitabong panaglalis ang iyang manghod og sa partner nini. Giulagway niya nga putong ang iyang manghod ug adunay higayon nga manapat kini. Kung masuko, busa nanawagan sila sa kapulisan nga palawman pa ang investigasyon aron mo gawas ang kamatuoran. Ang panghitabo diya pagkuan kay ang mga chat sa mga iyang kuan dito sa iyang inahan anang sa Pasko. Dili niya pa doon yung asawa. Di siya masugot. Pero og siya mulakaw sir. Dayon gi siya lakaw niya. Ang asawa mo pugong biyagi na kay asawa ko na. Magdinog singay ra sila. Murag dug singay ra ba? Di ang pagbati sa silingan di murag dug singay ra. Nya katong higayon na lain naman tong pagkahigayon ng kuan. Nisinggit na magitabang. Tinud-anay na gito dili na gito ingon nga. Kuanto nya siya ra man diha. Dihang gikuhan siya ang habig si Jumart gitug-an niya nga adunay higayon nga matapsingan niya og dapat si Angela kung mag-away sila apan dili kuno pasubrahan. Andam siya nga maatubang og galing maapil siya sa investigasyon sa kapulisan. Wa ko magbuhig istorya kanang kuan. Nga muni nga nagpasakit niya wa jud. Samtang gikatakdang ipaubos sa autopsy sa Cebu City Police Office ang lawas ni Angela aron masuta ang gikamatyan nini. Apil sa ipatawag ang kapuyo ni Angela nga si Jumart nga unang nakakaplag sa lawas nini sa payag. Gipangita karon sa kapulisan ang PC kung tinuod man nga nagpakamatay kini, diin ang kapuyo ra ang posibleng nasayod.
Naatay sutaunon pag yun i-confirm nato kung unsa gyud ka tinuod nga kini ba isa ka suicide or unsa ba kini nga panghitabuha. Ang PC asa na kini karon mausab na ang atong gipaproduce karon gipapangita po nato sa atong kapulisan. Makamtam yung justisya sa kong anak ang kamatayon kung isa gitinudan ni kapatay niya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.